Ito sa ato ang pictorial. Since last Thanksgiving Day, wala ta naka-pictorial. Sagdi lang. Kadtong wala nakasuot, okay ra pud gyapon. Kadtong nakasuot, kinanindutan gud gyapon. So at least nga kuanta karon makahimo ta sa atong buluhaton. Because sagdi lang og wala ang uban ani i-celebrate gyapon nato ang kaayo sa Ginoo. John chapter 2 verses 1 to 12. John chapter 2 verses 1 to 12. Palihog na lang pud ko sa easy worship nato diha. Kay for the sake sa atong mga kakaubanan nga bag-o pa lang din naka-join, naatay ko under naatay screen. John chapter 2 verses 1 to 6. Ang gihangyo ang tanan sa pagbarog manindog ta. Atong basahon ni mga igsoon og sabton nato ayo. Amen. Basahon nato og sabton gyud nato og ayo. Ingon diha ang verse 1. John chapter 2 verses 1 to 10, 1 to 12. Ingon diha. Sa ikatulo ka adlaw may kasal sa lungsod sa Cana sa Galilea og didto ang inahan ni Jesus. Gidapit usab si Jesus og ang iyang tinun-an. Sa nahutdan na sila bino, ang inahan ni Jesus miingon kaniya, wala na sila'y bino. Mitubag si Jesus, babaye, unsa may labot nato ni ana, wala pa miabot ang akong panahon. Unya giingnan sa inahan ni Jesus ang mga sulugoon, buhatan ninyo bisan unsay iyang isugo kaninyo. Ang mga Hudiyo may mga tulumanon sa ilang tinuuhan, labot sa pagpanghinlo, og tungod niini didtoy gibutang nga unom katadyang bato nga kasudlan og tubig, ang matag usa kasudlan og 20 ngadtos 30 kagalon nga tubig. Si Jesus miingon sa mga sulugoon, punan ninyo tubig ang mga tadyaw og ila kining gipuno. Unya miingon siya kanila pagkabo ni ining tubiga og dad-ang ngadtos tagdumala sa kumbira. Og gidalan nila kini ngadto kaniya. Og iyang gitilawan ang tubig nga nahimo ng bino. Wala siya masayod kun diin gikan ang maong bino, apan nasayod ang mga sulugoon nga maoy nagkabo sa tubig. Busa gitawag niya ang kinasal nga lalaki o giingnan. Nabatasan sa kadaghanan ang pagdalit pag-una sa labing maayong bino. O kung makainom na pag-ayo ang mga bisita, ana na idalit ang bino nga dili kaayo maayo. Apan nganong karon pa man nimo idalit ang labing maayong bino. Gihimo ni Jesus kining una niyang milagro didto sa Cana sa Galilea. Dito gipadayag niya ang iyang himaya og nanuo kaniya ang iyang mga tinun-an. Verse 12. Kumaniini si Jesus, ang iyang mga tinun-an og ang iyang inahan og ang iyang mga igsuong lalaki, ingon man ang iyang mga tinun-an nangadtos Capernaum og nagpabilin sila didto pipila ka adlaw. Atong pangayoon sa Dios nga masabtan nato ni karon, magampo ta. Ginoong Dios nga labing gamhanan, daghang salamat sa mga mensahe nga imong giandam kanamo karong adlaw. Salamat labaw sa tanan nga gidawat gyud nimo ang among mga pagpasalamat ug pagdayeg Ginoo. Salamat Lord sa kadaugan gikan sa mga balatian, kawalad ug pagsulay sa mga pamilya Ginoo, gihatagan mi nimo og kadaugan. And salamat Lord usab sa padayon nimo nga pagtagad pa kanamo sa umaabot nga kapanahunan ang imong panalangin, magapadayon gihapon nga among madawat. Among pangayoon kanimo amahan ni ining maong adlaw. Nga kung doon na may gusto nimong usabon sa among kinabuhi, imong pagausabon gayud o Dios. Kung noa may mga usbunon sa among mga hunahunag kasing-kasing, mga usab kini amahan. Salamat Lord nga among kangit-ngit mahimong kahayag. Ikaw ang Dios magadan-ag diri kanamo og tuguti amahan. Nga klaro kaayo namong masabtan ang imong mga pulong. Dili lamang kay masabtan namo ni kundi magpatubo ni sa among pagtuog pagsalig diha kanimo amahan. Imo ang among mga kasing-kasing nga madinumtanon sa matarong, mahimong mahigugma kanimo ug mahigugmaon sa katarong. Dalaygon ka o Dios sa walay katapusan ining dapitang naabot aning tinguga.
walay presensya nga iya sa kaaway because ang imong pagkabalaan naglukop ni ining maong dapit. In Jesus' name we pray. Amen and amen. Magapanglingkod tang tanan. Maayong buntag mga igsuon. So, ang atong hisgutan kaning kabuntagon mga igsuon mismo kining giuluhan diha nga Jesus turned the water into wine. Jesus turned the water into wine. Giusab sa Dios ang tubig ug gihimo niya. Gibasa nato kini niingon ang Bible nga mauni ang pinakaunang milagro nga gihimo sa atong Ginoo. Daghan kay tag mga pamaagi sa atong kaugalingon nga normal siguro sa usa ka kinabuhi sa usa ka tawo nga kung doon na kay makita nga bag-o nindot kayo na para nimo, di ba? Amen. Amen. So katong nag-connect og cellphone shutdown sa kay pareha kagahapon gawani ko sa kasal nag-cellphone lang uban. Sige lang shutdown lang usa. Pastor, niya mas cellphone ang atong Bible. Sige lang i-shutdown sana. Kay mag-connect ra niya tag Bible, nga Bible gyud. No? Kay nga na ka sa cellphone unya mo bakting man ang messenger. One niya gisig kulag-pula di i-open dayon nimo. So shutdown sa ang cellphone, wala say mag-cellphone, especially sa gawas palihog. Wala say mag-cellphone. Actually, gituyo nga ang sa gawas distansya ang mga bangko. Kung dili na unta siya pwede yung usog-usubon. Kay gi-arrange man na siya aron nga dili gyud mag-istoryahanay. Di malingaw tapad ba? Focus lang yun sa pagpaminaw sa pulong sa Ginoo. So hopefully sa next Sunday dili na siya ma-rearrange na siya. So Jesus turned the water into wine. Muni normal kinabuhi sa tao na kung naay bag-o kayo sa imong mata ganahan kay ka. Nindot yung pero kung sige na kang kakita ana labi nagmatag adlaw di na kaganahan. Muadto ka sa mirror of the world sa Sikatuna kung na kay pang-entrance makit-an mo dito nindot because ilang gi-passion dito gipakita nila dito ilang mugnaan o kopya ang 7 wonders of the world. Ilang pag yun nang gikopyahan. Kung adto ka dito sa gawa sa nasod makita nimong Hollywood, ilang nang gikopya. So, kung imo adto ka dito kinanindutan, pag burot ang memory sa imong cellphone sa una nimong adto. Ala, hunat yung picture na nindot bisag unsang posisyon na. Unya sa kada anggulo tag 20 katira kay pilian ra niya ipangdilit ra tong maklaro tong bugas. Na? So nindot gyud kaayo. I went to Portridge kay gi-invite ko first time na kong adto dito giganahan kayo ko. Pero ang wa nako ang dira nako kanang saba dito kayo especially dili na used nato ang mga worldly nga mga sounds di na kayo ganahan. Kinasabaan po nino. No? Nya mag-istorya ka sa imong uyab sa una kay asawa na maron. Di kayo mo magdungog kay saba. No? Imbes maghinumdum mo sa inyong mga nanglabay. Mga lamios kinabuhi. So una nimo yung pagkakita kinanindutan. Pero nadugay. Imagine ako ng mga igsuon sa usa kanang mirror of the world. Kada adlaw kang moadto, ganahan pa ka? Kada adlaw gyud kang moadto, ganahan pa ba ka? Inikabot mo dito, labi ng bayad. Bisan sa atong panimalay. Magbutang ta og mga kortina, tama? Pero maabtan ang kortina usa ka bulan, 2 ka bulan, maabot nagtuig. Ganahan pa ba ka? Labi na ang mga abog tuan na dito ng bitay na tanan. Gilawa-lawaan as mga hunit, as mga spider. So, murag nag-desire na po ka nga something na ay mabag-o. Nga himuon na po nimong, lain na po ning puwara kanunay. Himuon na po nato ning red. Ay, himuon na po natong green. Di ba? Di ba di ka ganahan magsigig tanaw kung maurag yun na siya?
Ano sa hindi mo mong kanunay ang ganang mo tanaw yung bana? Joke. Kana mo din na pwede. So, gunahan ang tao nga naay bag-o sa kinabuhi. But sultian kanako ningon si Ecclesiastes, diha si Solomon nagsulat siya sa Ecclesiastes, ningon siya nga walay bag-o. Ang tanan pabalik-balik lang. Ang tanan ko no nag-ikot-ikot ra, nagbalik-balik ra. Ang adlaw mo salop, ang adlaw mo silang, ang adlaw na pud mo salop, walay bag-o. There's nothing new under the sun until nga nianhi si Jesus Christ. Kabantay kas imong kinabuhi way bag-o. Bag-o mo sapatos after 1 month daan na. So way bag-o. And then balik-balik ra na sa atong kinabuhi. But sa diha nga nianhi si Ginoong Hesukristo, dinha na nato nakit-an nga naay bag-o. Ingon ang 2 Corinthians 5:17, if anyone who is in Christ, he is a new creation. Sa Bisaya ningon, si bisan kinsa nga nahiusa kang Kristo, bag-o na siyang binuhat. Ang daan nawala na. Tanawan ang nasa imong tapad, palahubog ana sa una. Kalibakira ana sa una, kahimantayon ana sa una, kahilabtanon ana sa una. Ni samot ron. I mean, sa dihang naana si Kristo tong kinabuhi, dunay kabag-uhan. Because walay pari, ministro, pastor, o relihiyon nga makabag-o nimo ang Ginoo. And actually, walay mga bag-o gyud nga imong makita ang tanan. Gikan na siya sa abog. Daan na tanan. Si Kristo lang ang maghatag nato og new beginnings kinabuhi. Bag-o mga butang kinabuhi. He said in Isaiah chapter 43 verses 18 to 19. Niingon siya sa verse 18, ayaw naghinumdumi ang nanglabay panahon ug ayaw nagpabilin sa mga butang sa daang kapanahunan. And behold, sabi nang behold, tanawa, sudunga, magbuhat akog bag-o. And then ningon pag siya, karon dayon makita ninyo kini. Unsay sumpay? Buhatan nakog mga suba ang mga disyerto. Ang imong kinabuhi ug akong kinabuhi kaniadto naa na tay relihiyon. Nagtuo tas Ginoo. Ang problema lang nato, wala tay relasyon niya. Ang atong pagkinabuhi sa wa pa tay relasyon sa Ginoo, wala nagsubay sa unsay gitudlo ni Kristo. That is why karon atong nakita nga ang atong kinabuhi na anay suba. Uga kaayo kaniadto. Ang atong mga pangandoy kaniadto puro kwarta. Kwarta. Hangtod ron. Puro ragyod kwarta. And then, og naay kwarta, tugkan dayo pako mulupad. Kaya December maron. Lami, isuroy-suroy dito kala 50%, 10%. Palit dayon og bago, palit dayon og bago. By the way, mga igsuon, niadto ko dito sa mall. Tag 7,000 kapin, almost 8 months siguro. Ang katong, say tawag ana, katong guyod-guyod nga speaker, unya chargeable siya for 6 hours. Unya, magamit na nimo siya 12 hours. Nga patingugon nimo siya. Nya, nangumusta ko sa Kapastora Jane dito sa Balilihan. 2018 pa to niya ni palit. Hangtod karon gigamit pag yun nila. Ingon ko sa Ginoo, Lord, tagaay niya may ani. Padungog-dungog lang eh. Mayo, yung padungog-dungog, pastor ba? Naipalit lang niya tato po. Antag na sa Ginoo. Okay. Importante kayo ito. Imagine na mga igsuon nga inig-burn out, magsyagit ko og ayo kay di nakadungog nang naas likod. Samot nga di kadungog ang nasgawas kay istoryahon pastapad. Na lami og naata ato mga igsuon, nindot gyud og naato kay magamit nato to. Now, kanang balik ta mga igsuon. Asa na gani ko ni hunong? Gusto tag bag-o. Sige tang bag-o lang, ganahan ta nga naay bag-o. But ang atong Ginoo sukad nga niya si Kristo diha ra gyud nga nakakita tag mga kabag-uhan, mga bag-ong butang, mga bag-ong mga sa tawag na kabag-uhan sa atong mga kinabuhi mga igsuon. So ang atong
Kaning Jesus turned the water into wine. Bisan pag unsa kadako ang kangitngit nga naa nato, pwede nang himuon sa Dios nga kahayag ugma. Naka-schedule man na kung kanus-a. Bisan pag unsa ka samok kaayo ang imong kinabuhi, sa mga mosunod nga adlaw himuon sa Ginoong may kalipay og tinuod nga kalinaw. Ug dunay mga butang nga dili mabuhat sa tawo, ug kun suwayan ni og buhat sa tawo, musamot pagka problema ang tawo. Usa sa pinaka example ani mga igsuon kaning giampo nato nga kalinaw sa kada pamilya nato. Kami dire magsigimig sininggitay kay kining among mga anak bibo na kaayo. Kasi Naya! Dali na dire! Dali na! Ug sige magsininggitay. Mo nga natingali niya among silingaw sa kun sila mga pastor sige magsininggitay. No? But normal na siya. Doon nagyoy kaguliyang sa atong mga tagsa-tagsa ka pamilya. Naagyod tay! Gipaampo nga Lord tagaimig tinuod nga kalinaw ug kalipay. Kung tuwa ka sa inyong balay, magsigi yung kag problema, pero di ka dire smile po diha. Nga naman, tungod kay lahi kayo nga naang presensya sa Diyos. Mao na nga kung unsa-unta ta dinhi sa church ato ning dadon sa atong panimalay. Nga kung dinhi sa church naminaw tas pulong sa Dios dito po sa atong panimalay, naminaw po tas pulong sa Ginoo. Nagbasa po tas iyang mga pulong. Naay kalipay ni mga igsoon. Unya ato ning gipangandoy nga Lord taga ay good mig nindot kaayo nga kanang kalinaw Lord sa among sulod sa panimalay. And then parang naay kalinaw sulod sa atong panimalay, maghimo tag balaod. Na mga balaod nga atong himuon sa atong panimalay. Mauna, ikaw, mauna imong buhaton, mauna. Arong dili magkaguliyang. Kay kini atong mga anak magsinggitanay man pud gani na sila kay magtuluranay sa trabaho. Ako ra kanunay paghugas Ako pa jud galungag. Ako pa jud makutan. Unya, ang labunon ako gyapon. May nga na pag ate, isipan ka. Muwera ka mangwinta. Ana, nakadungog ang amahan. Sama mo, pakungon mo na ko ron. Nanak inahan namin na. Kasalanan mo ka. Nga ano, nagasugod, nagingala. Ginakmay na. Basta kinsay mo sugod, mauna na. Abot hapon ang magabinan pa gani. Unya, nag-ampo tag kalinaw. Nagkining kalinaw, suwayan nato ni sa atong kagulingong paagi. Basultian ka na ako, dili ka makaangkon og kalinaw, tinuod nga kalipay sa paagi sa tawo. Ingnon ka na ako, karon kainit man. After 5 minutes, himu ako ng muulan. Kaya nimo? Ang Diyos ray makausab sa weather sa panahon. Amen? And bisan ang atmosphere, ang pamatasan sulod sa pamilya, mga igsoon, ang Diyos ray makausab. Kanang imong bana, kanunayon ni mong pano, ayaw nag-inom, ayaw hubog-hubog. May nga, di na ka. Sunod mga adlaw, hubog na pod. Nga naman na, kung mag-inistrikta ka mo, maghubog siya. O di ka mag-inistrikta, maghubog siya. Napa mo? Buot gipasabot nga dili gyud kitay makabagos Ginoo. Grasya lang gyud sa Dios nga ang tawo mo lingkod maminaw kanunay pulong sa Dios kay dunay kausaban. Naay kabaguhan. Munang ningon diha, Jesus turned the water into wine. Unsa man ang tubig, walay lasa. Kanang nas imong tapad inang kaniadto wa gyud kay lasa. Hello? Lami ang magtapad ning banag mag-asawa no? Kay ikaw, wa gyud kay lasa kaniadto. Nganong nawad-an kag lasa niya kay ang imong nakita niya puro ragyod kadaot. Puro ragyod pabadlong. Kagahapon mga igsoon gawali ko sa kasal and I quote Ruth chapter 1 verse 16 to 17. Nga diin si Naomi gibiya namatay ang bana, namatay pud ang duha niya ka anak. And then duha na lang kabinalayi iyang nabilin. Gibiyaan pagyud siya ni Orpha, si Ruth na lang.
Eh, ang gina si Ruth, kuyog na ni Orfa. Nga umuuban pa man kanako. Wala na ko'y balay paulian. Wala na ko'y yuta dito. Maabot ko dito, Ruth. Magpakilimos na lang ko. Muuban pag yung kapabugat na lang kanako. Oy. But si Ruth, niingon siya, do not entreat me. Ayaw ko pugsa nga biyaan kanako. Asa ka paingon, adto ko paingon, asa ka matulog, dito ko matulog, ang imong Diyos, mahimong akong Diyos, ang imong pinulungan, akong pinulungan, imong katawhan, mahimong akong katawhan, kung asa ka mamatay, dito usab ko mamatay og ilubong. O dito usab ko ilubong. And then niingon si Ruth, kamatayon ray makabulag nato. Paminaw pa kayo. Shh. Minaw ta kayo ani. Kaya importante kayo ni. Now, sa kaminyoon, mo ingon dayong, till death do us part. Tulura gani kasi mana, mang chicks na. Tulura gani kasi mana, chat-chat na kas. Karong asawaha karon. Till death do us part. Mo ingana na dayon. Kamatayon ray makabulag nato. Nya na pa isulti. In health and in sickness and in health. In sickness and in health. Sa Bible, daghang mga couple nga grabe. Kinahanglang water into wine. Mausab unta mga batasan. Wa gyud nga usab. Example, asawa ni Job. In sickness and in health. Pero sa panahon nga nagdaot, nag-ayo si Job, niingon ng iyang asawa, Job, padayon nagyapon kang kabalaan-balaan diha? Tanawar ako ng Diyos nga imong gisimba, Job. Gipatay niya tanan atong mga anak, nangawatla ng atong mga kabtangan, dato kayo ta, karon wa na tayo nahot. Ang problema pag yun, tibuok lawas ni mo, gikan ulo, abot lapalapa, ginuka ka. Magpabili na bagyapo kang musimba sa imong Diyos. Balikasan ng imong Diyos, unya paghikog. Grabihan ni mga asawahan, no? Niingon nga in sickness and in health. Pero sa panahon nga naa na sa worst nga kahimtang, balikasan na imong Diyos o paghikog, diha na ka, maarin ako. Hello? Subisan ang mga pamatasan nato, kinahanglan og water nga ma-turn into wine. Kanang atong pamatasan, mga usab. Kanang mo ingon na tag water, walay lasa. Usahay, ang imong batasan, di na ganahan ng tao nas dool nimo. Ang imong batasan asawa, di na ganahan imong bana. Imong batasan bana, di na ganahan imong asawa. Wala na ilasa ang imong batasan para niya. O kana nga batasan na, kinahanglan nga ma-turn sama sa water into wine. Kana nga batasan nimo, nga dili makapanalangin, mausab og mahimong panalangin. Kay bisan pagpari ka or pastor ka, pero imong batasan, di makapanalangin. Matarong ratag niya ta sa tubangan. Sa gawas na makita na ka ditong kapabadlong. Sabak-sabak o baje. Oh, anong naapil man na? Kaluuya man nga no? So, need ning turn, kinanglan mausob ang water into wine. Ato sa ning binagsaon be? Kay arong masakpan na to ni. Ningon diya, sa ikatulo ka adlaw, may kasal dito sa Cana, sa lungsod sa Cana, sa Galilea, ug dito ang inahan ni Jesus. Si Maria ni. Dito si Maria sa maong kasal. Unya wala gisulti dire kung unsay trabaho ni Maria, maybe usa siya dito sa mga nag-arrange, nagpatigayon, nag-usher or nag-decorate. Basta kay dito ni siya. Unya si Jesus ug ang iyang mga tinun-an, ingon ang verse 2, gidapit usab si Jesus ug iyang mga tinun-an. Wow, parehag kita no, na-invite ta. No? Na-invite. Ingon ang verse 3, sa nahutdan na silag bino. Kini, kagahapon, actually, wala gyud nahutdi kagahapon og kanon. Dagan kayong kanon. Ako mong sultian, adili ka mo ni ha, pero ako mong gi-encourage, kay basin unyag na po tayo mga pamatasang ingon ana. Inig mo adto ganitag mga ingon ana, panahon sa pagkaon, relax rata. Dili nang hadlok mahutdan ba? Kabantay mo anang mukuha dayong daghan kayong sudan. Unya pagkahuman tabunan pug daghan kayong kanon, dayong mukuha na pug sudan ipatong sa kanon. Nay mga ingon ana nga kinaiya mga igsoon.
Bawog ng plato ba? Bawog. Relax ra. 4, 5 ka kutsara ang kanon, ibutang sa imong plato, kuha kag mga sudan, okay na na. For so many times, gitudlo na nako na din eh. Nga uwaw kayo, taas pa kayo ang pila, galakaw ka padong sa imong bangko, muagi kas mga nanagpila. Unya ang imong plato, murag nigo nga puno kayo. And then, madunggan ni mo sa imong likod nga, wanay kanon, wanay kanon, wanay kanon. Di ka mauwaw. Pilara may pagtindog og balik, inig mahurot na. Ngano guga na, no? Nya actually, wag yun nahurot ang kanon, dagan ang kanon. Expected na nga, dili yun to siya mahurot. Gani, imong imaginon ang kusina to sa pikas, naapay 5 minutes to 10 minutes nga waiting kung magkuha dito og kanon. Unya kay, gipanggutom tingalig yun. Relax sabi taw kag igutom ka kay pwede man ka mobalik bisag kapulo pa. Ihapon ko nimo 1. 2, 3. Hindi man ka maulaw god. No? So dito'y kasal. Naay kasal dito. Gi-invite si Jesus ug ang iyang mga tinunan. Si Mary nauna na dito. So dunay dako kaayo ni nga preparasyon, may bawaan nimo ni nga dako kaayo ni siya nga kasalan tungod kay sa unahan, makita nato nga dunay mga sudlanan, mga jar, nga mga bato. Padayunon sa nato. Niingon diha nga, nahutdan sila og bino, og ang inahan ni Jesus, miingon kaniya, wala na sila'y bino. La, pastor, pwede rin maghubog-hubog, kay bino, mga ganing gisgutan nato ron. Paghulat sa diha, kaya ka makasabot. Nya na. Okay? So, nahutdan sila og bino, nya niyo, wala na sila. Uwaw baya po. Makauhaw biya po na. Naitabo po na, kaduhan na din sa ato Katong pagdedicate ani nga simbahan, nahutdan og kanon. Kay sige kog ingong tugang ina, gamay ra ka na. Di, mangyod. Ego ra na, pastor. Ego ra na, kay naman po'y pansit. Ngano, ang mukuhag pansit, di na mukuhag kanon. Magbag-o na ta, oy. Na pastor, kay, mga baham god, mga panos, usik. Kasi nag-ingong usik. So, nahutdan gud sila. And then, ako'y nakita din nga nindot kaayo. Ingon ang 1 Peter chapter 5 verse 7, cast your cares to Him. Kinsa nang Him? Si Jesus. For He cares for you. Sa Bisaya pa ningon, kung doon na kay kabalaka, itugyan ngadto kaniya, nga mao ang atong Ginoo. Kay siya nagpakabana nimo. Ato pag yung palauman o arong mas masabda na ito pag-ayo, ningon diya, kung doon na kay problema, adto itugyan sa Ginoo, kay siya maoy tinuoray nagtagad nimo. Notice that in verse 2, no? Naay problema sa verse 2. O say problema sa verse 2? Nahutdan sila ilang gi-prepare para sa bisita. O gani, wala pa kasod ang ubang bisita, kay si Jesus o ang iyang mga tinunan, invited sad ni sila, wala pa nakasulod didto sa function hall. Didto sa dapit din gihimo ang kasal. Naapa sila sa gawas. And then ang problema ani, naapay bisitang nangabot, nahutdan na didto sa sulod uwaw kayo ni. Kasulay mo, ana? Nga inyo na lang inong, lami ang tag na sayo-sayo mo, mare, kamo gani invite mo sunod, ay magpa-late, nga naonin mo. Naapay nangabot nga bisita, nahutdan nas preparasyon sa sulod, problema ni. Problema kaayo ni. And kabalo mo mga igsuon, dunay kinahanglan tang masabtan kay Kristohanon na ta. Kaniadtong di pa ta Kristohanon, wala tay pake og naay mga problemang ingani. Pero karong Kristohano na ta, kinahanglan manggilabot gyud tag na ay mga problemang sama ingon ani mga igsoon. In verse 2 in verse 3 nagka-problema na sila. Ngano man? Nahutdan sila og bino.
And then, ang nahitabo, sama sa 1 Peter chapter 5 verse 7, nga itugyan ngadtos Ginoo. Kinahanglang masabtan nato ni nga sa atong kinabuhing pagka-Kristohanon, pag doon na tayo problema, hibawon nato asa nato i-address ang problema. Asa nato itugyan kinsay atong duulon. And si Mary nakailas ya kinsa ang Ginoong Hesus because iya ang gigamit, ang iyahang sabakan maoy gigamit arong matawon ning Ginoong mangluluwas. Ang Dios nga may kanaog, ang Dios nga may uban sa iyang katawhan. Si Mary nakailag kinsa ang Ginoong Hesus. Mao nang sa dihang may problema na niunsa diha ang verse 3 ningon diha sa nahutdan na silagbino ang inahan ni Hesus miduol kang Hesus og miingon kaniya wala na sila'y bino. Ngano man ni nga sa Hesus ay si Hesus may giduulan. Because ang usher nga si Maria, usher sa kasal, nakailas ya kinsa ang Ginoo. Dagan na to mga Kristohanon ta, nagtuo ta Ginoo, mga relihiyoso kayo, pero kung doon na tayo problema, wata kabalog kinsay atong duulon. Kinsang tawhana, kinsang anting-antingana diha, kinsang maayong tao, kinsang gamhanang tao, kinsang makabanhaw o patay nga tao. Bisag kinsa ray atong daganan. Dinhi nagtudlo nga panahong nagka-problema, nag-shortage sila, kabalo og nakailas Maria kinsa ang Ginoo, didto siya sa Ginoo ni Dool. Ikaw ug ako kung nakaila ka sa Ginoo, pagka nagka-problema, taunahon na tog duol ang Ginoo. Di na kinahanglan pang mulakaw pakag-adto ko simbahan karon, moadto ko Sibo. Mukat-kat pakagbukid. Kung asa ka sa labhanan nimo, sa CR, sa kwarto, sa sala, sa kusina, sa trabahoan, basketbolan, bisag asa ka, pagka nagka-problema, luhod diha, tawga ang Ginoo. Usa ni, verse 3, atong pagtulunan na kung doon na tayo problema, kabaluta, kinsa ang atong duol. Sama kang Maria, nakailas, wa siya ni duol sa kinasal. Imagine ako no, siya dito galingkod na kapictorial, siya pa'y duulon o, pastor, kunyari, pastor Miko, gikasal kagapon. Pastor, mo na pagkaon, pastor. Siya pa'y mo yung excuse sa papalit dito og dugang nitong pagkaon na itong palit og albas. Example na ha kay kagahapon wa gyud kinagaawas pagod gani. Basta iya sa Ginoo nga kasal paawason man na sa Ginoo. Wa gyud to nakulangi kagahapon. Now, gi-address dayon ang problema ngadto kang Hesus. Now listen to this. Amazing kayo ni. Ningon ang verse 4. Naitubag ang Ginoo nga something like kung di ta kasabot sa whole paragraph niya, di nato masabtan ni. Tanawa, verse 4. Si Jesus mitubag babayi unsay labot nato ni ana, wala pa moabot ang akong panahon. Unsay tubag sa Ginoo? Unsay itong labot? Ato ko nang basahon sa Bisaya gyapon no? Okay. Bakit naging Tagalog to? Taga Manila man ng operator o tanawan niyo na operator. Ang sabi sa kanya ni Jesus, babae, anong pakialam ko diyan? Ang oras ko ay hindi pa dumarating. Anong paki ko? Oh, guest lang ko, gi-invite lang ko. Dili na mo gipasabot. Pag ingon ni Lord, nga unsa may akong mabuhat, nga wa pa man naabot ang akong panahon. Sa kanang verse 4 bitaw, unsa may labot nato ni ana. Muna'y unang pangutana, unsay labot nato ni ana. Kung kitang Kristohanon mo join tag-ing ane o nya magka-problema, muingon gyapon tang unsay atong labot ana. Wa pa ta kasabot sa atong pagka-Kristohanon. Because actually, gisulti ni Jesus aron makasabot ang iyang mga tinun-an nga kuyog niya. Nga bisag invited lang ta, we can do something for this problem. Na ay problema. Bisan kanig wala ka imbitahan, nakabisita lang ka. Kasagaran na ba din culture sa ato kay usar ka bok gi-invite manguyog tanan? No? Ako namang okay na mo? Musugot na mag ako ning isolteron?
Team Bilar, musugot na mo akong isulti ni non. Oh, sige. May mag-una sa taane. Nay usahay mga igsuon, usara invite manguyog tanan. Pareha karon usara may nananghen, manong unom ka pamilya na wala. Usara may niingon. Pero panglakaw ko po mo kay supporter ibuto ninyo ang tawon. One time. Kim. Amen diha. Amen. Ana sila sa ganghaan nga tindog-tindog. Nya nanghid sila. Gabi na guto. Pastor. Nakitagsa ra mo siyang mauli. Ano mi pastor ba? Mamalot. Mangbalot kuno sila. Asjis na. Balot ba, balot. Kamo bala. Bugnaw na maron ilakaw. Pagpanggi ka na nagdahunog maning mga motor. Wait, sa usara may nanangit. Giapil pag yung dala ang akong motor. Magtong pagkaugma, kisa may driver sa akong motor, ha? Apil maglakaw ang akong motor. Usara may nananghid. Grabe nang ingana nga style, no? Nakaingon ko, murdi. Malipay manunta ko kay mananghid ba, pero ug kinsa tong lakas-lakas gamay kunuhay. Muray tuluron dito. Nanghid ba? Ingna ba dito? Pagka nisugot na, upali din naghanan ng nanguyog. Namingaw ko, asa mo to silang na nagdahunog man? Usaray na nanghid. Ang problema pag yun ane, kining pagpadong nila dito sa Bilar. Janjay, amen? Angelo? Rere Montesilio, music team. Dili man, mula ni Kuyog music team. Tulor may nakuyog ato. Perting subuan ako kay si Pastor Jonel. Naglibog siya, muhilak ba siya sa kasuko? Di pod pwede kay Thanksgiving nila. And gaing ana siyang galakaw kay ang paling ano na yung naani mo ni Lord. Ngingana siya. Ngano man. Tungod kay ang musician dire, maoy muli dito. Maoy mo tukar ani mga pagdayeg dito. Naabot dito si Million, ang ilahang worship leader, ang musician napagluway. Magsugod na. Unya mo excuse ra bagyog gauwan. So ako silang giingnan nga, pagdong na mo dito sa Carmen, kaunom ming nag-overhead ang sakyanan. Ba't migikan ming walay paniudto kay di mi gustog mauwahi? Kay especially, ikaw ba yay gi-invite? Nya okay rag speaker kay ang speaker ulahi mo na sa mga pagdaig musician ra gyud Juda. Sa ang Juda, ang mga musikero sa Bible gitawag sila gikan sa banay sa Juda, inigsulong sa gera, sila'y maguna, magtrumpeta sila, manag-alpa sila, managtugtog sila. Ang nahitabo mga igsuon, naabot na ang speaker ng lingkod ng tanan, oras na. Asa na ning mga magdadayeg? Napagluway. Alas 2 ng simba dito, mugi kaghapit na alas 2. So, nagka-problema to. So, ingon ako, chat habit ko kumutchat nila nga, pamauli na lang mo dire. Kabalo, mag-unsa pa'y sunod nga nahitabo, kine. Abot sila dito, so sila na lang, sila mo yung ga-initiative niya, gipangita pa ning mga chord tungod kay, di man tumaoy gipang praktisan, wala sila kabalo ba? Pag abot pag yun dito, ako ning gisulti sa tanan, dili bot gipasabot pakaulawan ako ni sila. Human ako na counseling nila, human may nagsabot. Nga ako ning i-share para ma-aware ang tanan. Pag abot pag yun dito, nagwali na. Nagwali. Hapit. Nahuman ang wali, usa ang presentation. Dire, ulahi ang wali. Di ba? Gauna tag presentation. Dito, ulahi ang presentation. Ang nahitabo sa time ng presentation, saba kaayo sila didto sa likod kato gakuyog. Unya ang mga gi-invite nga mga unbeliever, ginadasig nila, ginatapdan kay arong istorya-istoryahon nga na.
Sila na sigihog lingi, di na mo tanaw aning ga kantas atubangan kay saba sa likod. So, nagtukmuranay na sila nga, ikaw may badlong dito, ikaw may badlong dito. Si Pastor Jonel, palihog day, badlong nga day. Dili sila mo badlong kay ang ilang rason, youth na ni Pastor Jonas. Sumura kong na, grabe kayo. Di kayo pwede. Pastor, makuwanta na Pastor, ngayon, trabaho ni Pastor Jonas. Hala. Katuo sila, isog na itong ilang pastor. Anong nabalaan? Dapat unta balaan na sila. Dapat unta na sila disiplina. Dapat unta kay balo sila sa atmosphere. So, nadubli ang problema matong si Pastor Jonel. Iyang gisan niya, si Miko, maoy ni duol nila dito o gitaparan sila og lingkod. Arong, murag mga bata, no? Taparan arong mga hilo. Ang nahitabo kay bisag giunsa sila, ditapad na dito, dipadool nas Pastor Miko. Wa amang gyud sila nakasabot. So, nahuman ang presentation, ngisingisi sila, lipay nangaon. Pagka-Lunes, si Rere may gikasab-an og ayong Pastor Miko. Wa mo kasabot, bitapan na gani ko ninyo dito. Gisipita na gani ka na ako. Tablag balibad si Rere, dito mo mga bata nudlo. Yung ginan nga gituyo nga ikaw may gikasab-an kay na ako. Alangan ang kasab-an katong tuas Cortez. Nga ikaw may naa karon nga naapod ko. No? So wa ba day mo kasabot? Nga mauna. So, nadoble. Nadoble in tawon. Kaya ang nahitabo, problema na daan kay wa naabot atong pagdayeg na, nagsaba-saba pag yun. Kaya kanang mga tao, mga igsuon, nagtanaw sila sa mga pagdayeg, naminaw sila nagtanaw sila sa mga presentation, pwedeng dihaan ng dapitan, sila tandugon sa Ginoo. Unsa bay tandog sa Ginoo nga, tuwa may kasaba-saba pos likod. So, wala mamog mga onggoy sa bilar. Naman ay daghang onggoyan des taas. Buto nga pag-uli na ko dire amo sanggi, paibaw na ng mga papa. After sa midweek service, katong nangadtos bilar, panglingkod sa mo dire. Di magsilbi. Now, tanawan ning nahitabo. Invited sila o nagka-problema sila. Ang gi-invite maupay na himong kasulbaran sa problema. Dili pwedeng kita nga gi-invite maghatag tag problema inig-abot ito dugangan pag yun nato. Nakasabot na kita tanan. Hello? Apoy, kanang invite-on ka nga. Ang bag nimo gisudlan na daag plastic. Kay inig pangaon, daghanon og butang sa plato ang sudan, nya niglingkod sa lamisa, ihulog sa bag. Ang mga sudan niya nay plastic ito sulod sa bag. My goodness, mauwaw naman tayo. Abi pa lang walay pagkaon sa tungbay. Hello? Paita po nangingana, bisan din sa ato, paminaw mo ha. For example, din sa ato, og natay mga event. Sa iyo naman kayo na. Pagdaghan ang sobra na adiha, binang listahan sa mga balay, be. Pamusto na to ni kato, panghatod. Inga na, araman. Wala mo na, saan man anak ko dire, ma-high blood ko anak kinaon. Ate, panood na, mga motor, dire mga pangandar mo diha. Panghatod na may mga pangalan na butangan pag pangalan. Ingana lang. Dili ta maghimo og parehani na sila problema. Pero ang gi-invite unexpected nga maoy naghimog kasulbaran sa problema before ana ari sa ta. Sa Mark chapter 2 dunay problema. Mark chapter 2 verses 1 to 9,
may usa ka paralisado nga tawo. Ako nang i-paraphrase. Isuwat na diya, makahira na. Nga dili siya kalakaw, giayayungan siya sa upat niya ka mga higala. O kay dito man si Jesus sa Capernaum nahiuli, ilang gidala ngadto kang Jesus ang maong masakiton, aron nga iyang tapiunan sa iyang kamot ug mamaayo ang maong paralitiko. Tuod man, ilang gidala dito, pag-abot nila dito, dili sila makaagi sa puntahan, tungod kay naghuot, nagpunsisok ang mga tao. Nangita sila paagi, misaka sila sa atop, giukab nila ang bahin sa atop, o gituntun nila, ginaog nila. Ngadto gayud sa tungod ni Jesus, ang paralisadong tao. Sa laktod nga pagkasulti, giayon ni Jesus ang maong masakiton. Now, unsay atong pagtulunan nga makita diha? Balik ta, pagka nagka-problema, asa dadon? Problema sa kasal sa Cana, nahutdan sila, alam ni Maria, kinsa sa Jesus, so dito siya ni Jesus ni dangop. Problema sa Mark chapter 2, paralisado nga tao, nahibaw ang iyang upat kay gala, kinsa ang ilang dadaan sa maong problema. So karon na atay mga problema, asa man nato na gina-address. Sometimes ang atong problema, gidala dito sa dapit nga magtuotang maayo ta, mas musamot pa hinuon. Kay disobedience man ni sa sugo sa Ginoo. Amen? So, dapat mahibaw ta, God bless John, ampingan kas Ginoo sa imong trabaho. Pastor, bye-bye. Na? Duty to siya. So, kinahanglang masabtag ayo nato ning problemaha mga igsoon. Kristohano naman ta. Dili, you know what? Kinahanglang makasabot gyud ta nga unsay may tabos kinabuhi, kinahanglan gyud nato kanunay i-address ngadto sa Ginoo. Padayon sa ta. Ningon diha ang verse 6. Kaning verse 6 mga igsoon, ningon siya. Verse 5. Unya giingnan sa inahan ni Jesus ang mga sulugoon, ang mga usher ni, ang mga servant. Giingnan ni Maria. Buhatan ninyo bisan unsay iyang gisugo kaninyo. Unsay gisulti? Buhata bisag unsay gisugo. Sayon man or lisod. Sayon or lisod, buhaton na to. Amen. Na may uban mo buhat kung sayon, pero kung lisod, di ko kamao. Ingon diha, buhata bisag unsay gisugo. Sayon or lisod, kamao ka or dili. Kay kung di ka kamao, makamao ka kung imong buhaton. Amen? First time gitudloan ko welding anang Kuya Jonel, nas gawas galingkod. May gani kay wakwato napakngan niya. Ayaw bag. Ha? First time niya. Nga ina. Sige pastor. Stay pastor. Hala, pagtira na ako ni Siga. Ani ka nang bang ni Spark. Perte na akong kuyawa. Buhian god. Dito patos kusina. Aray pang kusina ba? Kay unang taod anang mga raptor diha. Ako na ang extension. Una. Diris kusina man to siya katrabaho. Ya, sige pastor. Sige. Pagtira na ako. Buhian god. Usob na po na akong suway. Nipilit ang welding rod, unya gabaga, di na matangtang. Wa na usaon naman nina. Pero, ug ingnon kang buhata, ningon diha ang verse 5, buhata, bisag unsay iyang gisugo. Kaysa ato pa, kung mubuhat ka, makakaton ka, kundi pa ka kamao. Kung lisod nimo, sayon na unya na sa sunod. Amen? Buhata bisag unsay gisugo. Pila na ka mga sugo ang atong nadungog dire sa matag pagwali sa mga Domingo. Dita mo sunod. Ningon diha sa Roma 10 nga ang pagpaminaw sa pulong sa Dios maoy sinugdanan sa atong pagtuo. Ang problema nato, wala tay paminaw-paminaw sa pulong sa Ginoo. Munang wa tay lig-on nga pagtuo. Pero kusog kay tang maminaw sa atong katigulangan. Munang daghan tag tuo-tuo. Oh, kani maot ni, kani paswerte ni, kini hindi ni mao, kini mao ni. Pagbasag Biblia aron makasabot kag ayo. Nga kana nga mga buhat, mga taong nagbuhat ana walay Dios sa kinabuhi. Amen?
So, kinahanglan yun, basahon ang pulong sa Diyos. So, padayono na to. Sa verse 6, ningon diya, ang mga Hudiyo, may tulumanon sa ilang tinuhan labot sa pagpanghinlo, og tungod ni ini, dito'y gibutang nga unom katadyang bato nga kasudlan sa tubig. Ang matag usa kasudlan og mga 20 ngadtos 30 ka galon ka tubig. Daghano? 20 ngadtos 30 ka galon ka tuig. So tubig. Unom ka buok. So perting daghanan ni. Unya unsay gamiton ani, unsay gamit ani? Sudlan ni siya tubig. Ibutang siya sa ganghaan. Kasal, o sa atong kapanahonan karon, kasal, birthday, na mga selebrasyon. Tanan nga mosulod din hugasan sa ang tiil. Karon pag COVID, inigsulod ni mo usa ka pasilidad, mutunob ka ng trapo nga naay alcohol. Kaniadto mga igsuon, ang ilang himon pag mosulod ka sa balay or bisita ka, di ka kasulod sa iyang balay, kundili mahugasan ang imong tiil. Kinsay mohugas sa imong tiil? Ang tag-iya sa balay. Mauna, nga ang kada panimalay, dunay bato. Kanang tadyaw nga bato, banga, nga sudlan sa tubig, minugna gikan sa bato. O kay kini, kay kuan man siya, kanang function hall. Dapit siya nga, dito gihimo ang mga dagkong event, that is why gikinahanglan, nga unom kadagkong tadyaw nga sudlan ng tubig, ang ibutang dito. So ang problema mauni, paminaw ha, paminaw. Nahutdan dito sa sulod og bino. Sa gawas, nahutdan pod og tubig nga ihugas sa tiil sa mga bisita nga padong pamosulod. So ang kakulangon, sulod o gawas. Unsay kakulangon? Sulod o sa gawas. Ako na ning nasulti kaniadto. Nga kung mulingi-lingi ka, nakas imong panimalay, sa gawas na kakulangon. Bugas na to diha, gamay na lang. Atong budget, gamay na lang. Mutanaw kasi palibot na kakulangon. Inigyangon ni mo, mutulo na. Hello? Naay kakulangon. Naay kakulangon mga igsuon. Usahay ang atong mga panimalay, wa na'y trangkahan. Panghukta na lang natog pisi. Yes, ingana mi sa balay na Mos Negros. Galing wa po may mahadlok og kawaton kay unsa may ang kawaton labhunon. Naay kakulangon sa gawas. Nautag tubig. Sa ato karong panahon, naapod tay kakulangon sa gawas sa atong panimalay, sa atong kinabuhi. And then sa sulod usab, nahutdan nagbino. Sa ato pong kinabuhi, doon na po tay kakulangon sa sulod. Nahutdan na tagpagsalig, nahutdan na tagpagtuon, nahutdan na tas pulong sa Dios, sa mga saad sa Dios. Nahutdan na tas kadasig, nahutdan na tas pagigugma, nahutdan na tas kalipay. So ang atong pagkakulangon karon sa sulod o sa gawas. And listen to this, daghan kayo ni sila nga sulugoon. In fact, pag ang mga Hudyo magpakasal, 2 years ang ilang tigom. Ang ilang pagpangandam, 2 years. After 2 years, mamanhi ka na. After 1 year, mamalayi na. Kanang magsabot-sabot na. Humagsabot, maghulat pag another 1 year, usa sila kaslon. Human sa pamalaye, maghulat pag 1 year. Ang babae, ilayo sa bana, iyang palamanhon. Ang uban pagani, itabok og dagat, itabok tubig. Kay dili pwede, nga dili testingan kung tinuod ba ang ilang pagminahalay. Dili sad pwedeng makasala sila, nga wa pa sila naminyo. Munang ang sa babayin ang tabangan nila bantay ang ilang babaye nga minyuonon. Ang kalalakinan pod tabangan nila bantay ang lalaki nga minyuonon. After 1 year balikon sila tagbo kaslon sila. Naapa mo? In fact si Jacob 7 years pagani iyang pagpangandam para sa kasal. Nagtrabaho siya for 7 years. So ang naitabuan ni naay kakulangon sa sulod, wala bino sa sulod, sa gawas, wala nay tubig. So niduol si Maria, Lord, Jesus. Nahutdan na sila bino sa sulod.
And then Jesus said, wala pa niabot akong panahon. O sa iyang gipasabot? Na ako'y duhang nakitaan ani. Wala pa naabot ang iyang panahon kay wa gani pa siya kasulod. Wa pa po nahugasi ang iyang tiil para mausulod siya. Ang problema sa gawas, nahutdan na pong tubig. So wa pa naabot ang akong panahon. Relax ako. Relax diha. Pagkay ko kaginhawa, hinga-hinga pag ko sa among lakaw. And so si Maria ni Biya siya ngadto kang Jesus og sa mga tinunan og miadto siya sa mga usherettes, sa mga ushers, sa mga sulugoon. And then ningon siya, kamong tanan dali mo. Kabantay mo anang nagbarog. Kung unsay iyang isugo, bisag unsay iyang isugo, buhatan niyo ha. Okay? Buhatan niyo bisag unsay iyang isugo. And they said, yes ma'am. Okay ma'am, buhatan na. So nakitaan, Jesus dito pa sa gawas, dungaw-dungaw siya, nakitaan niya sa iyang atubangan ang mga tadyawng tubig, nawa na sudlanan og tubig, nawa na sulod. Karon nga kabuntagon, posible nga ikaw ug ako sama sa tadyawng tubig. Sa tibuok simana nagpakasalata, wala tay basa-basa sa pulong sa Dios, way ampo-ampo, walay pagpamalandong, wala tanan. And uga ka karon kaayo. Og nakitaan ka sa Ginoong wa kay sulod. Niingon si Lord, dunay command na ay sugo si Lord sa verse 7. Unsa may sugo ni Lord sa verse 7? Niingon siya. Si Jesus miingon sa mga sulugoon. Punan ninyog tubig ang mga tadyaw, ang water jars, og ila kining gipuno. Wow! Ninduta mangyod og naay sugo. Buhaton dayon. Amen? Oy. Shh. Nindot kayo nga naay sugo, buhaton dayon. Makitaan dayon ang resulta. Kaysa mga mosunod nga oras, kung naapay laing mga lihukonon, dili nata magkara-kara. Kanang magkaratul-ratul. Sa uno man ni magkabo para ba kong tubig? Ganiha ra ba kong gisugo ani Papa? Gapadong na rabaron, mauli na, nanas lapas. Buhaton dayon unta, pareha sa ilang gimo, pag-ingon ni Jesus punane, dito dayon sila pasan sa ilang mga hala, pangabo dito sa tabay, balik dito sa dapit din gimo ang kasal, huwaran og tubig, balik na, napuno. Ang unom katadyaw, nga kasudlan og 30, ngadto, 20 ngadto 30 kagalon. Ang usa ka galon 4 liters man na. Nya 20 ngadto 30 kagalon, unom katadyaw. Puno nila. Gipuno. Ni asad ko din sa atubangan, nagwali sa pulong sa Dios nga mao ang espirituhanong tubig. Ikaw nga tadyaw nga bato, punon ka sa pulong sa Dios. Kay kung dili ka mapuno sa pulong sa Ginoo, di mausab ang imong kinabuhi. Kanus ana mahimo nga ang tubig na imong bino sa diang napuno. Saon pagkapuno nga Domingo ra man ta mo basa maminaw. Pero kung kada adlaw lang unta, muari ka dire puno ng daan, pagwali awas na kaskalipay diha sa Ginoo. Amen. Pastor, gay kog Bible pastor. Unsa man nimo? Imbutang atong suok sa Mumbai. Nindot unta mo ba sa tarong puno ta? Dingon siya, puna ninyog tubig ang tadyaw. Sa atong kinabuhi mga igsoon, Ephesians chapter 5 verse 16. Ephesians chapter 5 verse 16, ingon siya, likayin ninyo, ayaw kamo paghubog-hubog kay makadaot kini. Pagpapuno, hinuon kamo sa balaang espiritu. Pastor, mura lagi nagwala na sila nagkauyon. Kay dire bino ang isgutan, pag-abot sa Ephesians, ayaw kamo paghubog-hubog. Wa na to nasabtan. Mahibaw ta nga dunay dispensation aning tanan. Human si Kristo gibayaw. Mibanos ang balaang espiritu, di ba? Muna nitabo. Gihatag niya ang magtatabang maong balaang espiritu. And sa dispensation of the Holy Spirit,
magpapuno na ta sa balang espiritu ug dili sa bino. Tanawa ng taong mapuno sa bino. Ang tulid nga dalan himuong hiwi ug ang hiwi nga dalan tuliron. Muna mga taong hubog. Amen pa mo diha? So kinahanglang magpapuno ta sa balang espiritu. Aron ta mga usab niini. Napa 2 Timothy chapter 3:16 verse 16 and 17 ingon diha, ang tibuok kasulatan gisulat uban sa lamdag sa balaang espiritu, sa lamdag sa Dios. Og mapuslanon kini sa pagpangnudlo sa katarong, pagbadlong, pagsaway, pagdasig, pagtudlog sa pagkinabuhing matarong, aron nga ang tawo masangkap, mapuno. Sa batanan, mapuno. Muna word nga masangkap. Aron mapuslan siya sa gitakdang panahon nga gamiton siya. Di gyud mapuslan og dili mapuno, munang niingon si Lord, pun-an ninyo. So pwedeng nituman sila nga partial, tama? Nga naghakutod sila tubig pero wala na puno. Pero kang ang Bible nag-ingon man, pun-an ninyong tubig. Wa man ingong hakuti ra ninyong tubig, ipapuno man gyud. And that is why every day bisag unsa na kahiktik ang schedule nimo, tagaay jud panahon mo basa kas Biblia. Napoy ubang wala na gyud schedules kinabuhi, di gyapon mo basa. Dili jud ka mapuno. And imong makit-an, sukad ka niadto hangtod karon way nabag-o nimo. Matinga ka ana. Because water turns to wine sa dihang napuno na kini. Sagdi lang sa aning atong mga anak, sagdi lang sa ang bana, sagdi lang sa ang sawa, moabot raw niya ang time, mapuno tatanan sa pulong sa Dios, sa balang espiritu, sa presensya sa Ginoo, sa himaya sa Dios, and you will see water turns into wine, darkness life to light. Makita raw niya na nimo. Sa verse 8 dunay ikaduhang sugo. Napuno na ilang gipuno. Na napoy ni sunod nga sugo. Verse 8, tanawang verse 8. At sinabi niya sa kanila, kunin niyo ngayon at inyong iharap sa Pangulo ng kapistahan. At kanilang iniharap. Ningon diha nga, sige, pagkuha mo diha, pagkabo mo diha, unya dalang ngadto, unang-unang dala, kadtong leader, kadtong nag-organize ani nga patigayon, ang nag-organize ani nga kasal. Lakaw dito na niya ipatilaw. Unaha ang leader, unaha ang influential kaayo nga tao, unaha ang leader, unaha ang amahan, unaha ang mayor sa inyong dapit, ang gobernador sa inyong dapit. Ipatilaw ni nga pulong sa Dios. Just like sa dawis karon kinanindutan. After ang mayor sa dawis na minaw sa pulong sa Dios. Niingon siya, kada Lunes, flag ceremony og amo ang sesyon, naaunay wali. Grabe kayo. Ang hipi sa dawis, pagkadungog niya sa pulong sa Diyos, okay, every Monday, Bible study dire sa police station. Kung makatilaw lang ang Pangulo may gipauna dire. Supposedly, sa pag-alagad sa Diyos, mag-una ng mga amahan because ang mga amahan mo'y leader sa pamilya. Mga amahan, diha ingong amen. Kita'y mag-una, kaya na ay balanghoy nga tinunuan o kamuti. Siya, paluya-luya. Hello? No, prayer na mo. Oh, grabe, oy. Lingaw kayo nga paminaw pulong sa Diyos, hunat o pinampuay, pagkahuman. Lingkod, limia kayo, istorya, fellowship, niya. Dili tong istorya nga libak. Kaysa una lahi man to. Unsay tawag ato, mag-couples sa una, di ba? Mag-couples. Pero nay tuba sa lamisa 5 ka galon. Karon sa atong prayer meeting maminaw tas pulong sa Dios. Wanay tuba kay ang balang espiritu mo nay nagpuno nato. No? Kanang nas imong tapad sa una, mag-uol nagway tagay. Kanang nas imong tapad sa una, mag-uol nagdi mag-aso ang ilong.
Amen? Gibag-o sa Diyos. Water turned into wine. Maot nga batasan, nahimong panalangin nga batasan. Kano sa nahitabo? Magpapuno una. Kanang nasa imong tapat, inang magpapuno ba? Usahay magpapuno ta galit sa kinabuhi. Usahay magpapuno ta og garbo. Usahay magpapuno ta di maayong mga buhat. Magpapuno og sala, magpapuno og mga chismis. Mga igsoon sa una, ngawa pa ko diya sa Ginoo. Ako'y religion, musimba kun mig adlaw igsimba. In fact, altar boy pa ning uban namo, kami mag-aawit dito. Unya mga tulog sa kumbinto, kinagrabihan kayo. Pero lahi man ko nang naakay relasyon sa Ginoo kaysa naakay relihiyon. Kabalo ka kung saan nang naakay relasyon sa Ginoo? Ikaw asawag bana, mauna. Nga mag-istorya mo kanunay, unsay di ganahan sa imong bana, di nimo buhaton, ikaw asawa, unsay di ganahan sa, ikaw bana, unsay ganahan sa imong asawa, di nimo buhaton, so maayo ang inyong relationship. So, di ba, natay relihiyon kaniadto, pero atong mga binuhatan, halos tanan mo pasakit sa Diyos, so walay maayong relasyon sa Ginoo. So karon, naanata diha sa Ginoo, magpapuno ta. Kaniadto mga igsoon, magpapuno sa kadasig og simba, mag-inspired kaayo ta sa panahong mag-awit tas pulong sa mag-awit tag mga alawiton sa Ginoo, di ba? Sa una na akong nadunggan ang kupti ako ugakson mo, hilaka na ako oy. Kupti ako ugakson mo. Kanang gunitan kas Ginoo, dali anak. Ya gakson ka niya, nak, don't worry, ako'y bahala nimo. Hila ko anak, nga kanta. Pero kaniadto mga igsoon, wala gyud kanang among gipangkanta sa simbahan. Tingog ray gipalami, wala na kasing-kasing namo kaniadto. Then sings my song, my say. Kato na po, Our Father. Our Father, who art in heaven. Bawag-bawag. Pero palami kanta, labi nang na-crush dito sa choir. Pero kantag kalibutanon, sayawan pag-apil. Kinsay nakaabot sa Backstreet Boys. Ang wa nakaabot, sorry na lang. Layo ra kayo ni karon. All the loneliness has always been a friend of mine. I'm giving my life in your hands. Pero kalibutan itong awit. People say that, people say I'm crazy and that I am blind. Pinasayaw pa. Puno tas kalibutanon. Kaniadto. Hubog tas kalibutanon kaniadto. But karon puno kas mga saad sa Dios, puno kas balaang espiritu, puno kas kadasig mo simbag yung ko sa Ginoo. And then ingon siya, lakaw iserve ni ngadto sa master sa banquet. Iserve. So unang gipatilaw ang leader. Amen. Unang gipatilaw ang leader. And then unsay nahitabo human sa pagtilaw sa leader tan-awa mga igsuon. Ug mahuman ako. Ningon ang verse 9, og iyang gitilawan ang tubig nga nahimo ng bino. Wala siya masayod kundi gikan ang maong bino, apan nasayod ang mga sulugoon nga maoy nagkabo sa tubig. Busa gitawag niya ang kinasal nga lalaki. O gingnan, nabatasan sa kadaghanan ang pagdalit pag-una sa labing maayong bino o kung makainom na pag-ayo ang bisita. Una pa idalit ang bino nga dili kaayo maayo. Apan, nganong karon pa man? Nganong karon pa man nimo gidalit ang mas labing maayong bino? Now, taon-aw mo na ako. Usahay kitang mga ginikanan, bago lang tang nangalagad sa Diyos, makaingon ta, nganong karon pa man ni? Nganong karon po, lahirag yun. Lahirag yun ang kinabuhi na mo karon. Lahirag yun, nganong karon pa man. In fact, pag na-youth camp ang mga batanon, kining mga inahan, mga amahan, mag-jealous, nganong karon pa man.
Kaniadto untang sa mga batanon pa mi na Kristohano na unta mi adto, sinati unta mi makaapil-apil unta mi mga ingoani. Nganong karon pa man. Usahay mga igsuon, muni ako nakit-an sa kining naa sa verse 10 mga igsuon. Kanang ningon da sa kakatilaw na siya ningon siya nganong karon pa man gidalo. Paminawa ko ninyo kayo kay maghuman na ta. Actually, gi-serve na ang pinakamaayong bino nga ilang giandam. O kini nga bino, dili na ni sila iya preparasyon sa tawo, effort sa tawo, kahago sa tawo, pagpangandam sa tawo. Kini nga bino, gikan mismo sa milagro nga gihimo sa Ginoo. That is why masabtan nato pag-ayo dire nga nag-ingon diha sa kanunay gayod ang gikan sa Dios, iya sa Dios og nagagikan sa Dios mas labaw pa kaanindot kamaayo kaysa sa giila sa tawo nga pinakamaayo nga nagagikan rasab sa tawo. Sa kanunay gyud na ang gikan sa Ginoo best kaayo para nimo. Amen? So, ang testimony kagahapon ni Muklisa, gahilak siya nga nagsulti sa iyang vow ngadto kang Pastor Miko sa ilang kasal. Ingon siya, pasalamatan nako ang Ginoo. Kay gitubag niya ang akong pag-ampo nga Lord, ang una nakong mauyab, maoy akong maminyuan. Hilakahan ay silang taman. And balos pod si Miko og sulti. Because gihatag gikan sa Dios. Mahibaw-an man gyud ni sa umaabot og ato-ato ra ning gibati. Kay imbis nga gusok haom, gusok sa baka ang ibutang. Mamugos man gyud ka. Imbis ingon diha, gipakatulog si Adan. Gipakatulog si Adan. Unya gikuhaag usa ka buok rib. Gihimong babaye. Pagkahuman gidala atubangan kang Adan og si Adan niingon, mauna ni ang bukog sa akong mga bukog, ang unod sa akong mga unod. And she shall be called woman, for he was taken from a man. So fit to sa iya. Gipakatulog tatay Hel, tulog sa. Gikuha ang sa kagusok, giumol. Rosalina, ang imong ngalan ha. May eskwela sa kadiha. Then, inigidad ni mo ani. Graduate ka dire. Then, unya, sa adlaw sa inyong kasal, dadon ka nako sa atubangan. Kadtong time nga si Tatay Hel, iyan ang ukabon katong veil, katong bilo sa atubangan. Ano mga babae, nagtabon mo nagbilo, no? Na ay muskiterong gitabon. Unya inig ukab na nimo kay moingon ang pastor, you may now kiss the bride. Pwede na nimong himuon ang pinakaunang legal nga halok. Legal nga halok. Siyempre, kay katong mga unyang halok-halok nimo to legal. Pwede na nimong himuon. Nagiwalis pastor kagahapon, kamo mo na minaw, mo nakatunan. And then pag ingana nimo sa bilo diha na nga time, sama kang Adan nga mayon. Mao na gyud ni. Napirmahan na dito. Na di nagyud ko litabo oy. Mao na gani ang bukog sa akong mga unod, bukog sa akong bukog ug unod sa akong unod. You may now kiss the bride. Always good nga best ang gikan sa Ginoo. Lahat na ng best nga gihimo sa tawo, dili naka-compare sa himuon ni Lord. Kinsay nakakita ninyo sa salida nga unsa to sila? Kinsman Redeemer. Actually, ang problema ato drugs. Nga katong nga drugs mo patay di ay siya.
And then kinsa ang nakasulbad? Ang mga kinsman. Sila mo'y mo-redeem. Sila mo'y, and kabalo mo unsay ilang gi-promote? Bino. Bino. Doong sila ato mga plantag bino, mga sudlanan, mga himuanag bino, unya tilaw inom-inom sila mga bino, bisag unsa. Kay kadto nga movie, commercial to siya, gi-promote ang bino. Gipili nga, gi-encourage sa ato nga movie, nga di na ning droga, may pa'y mag-inom ka na lang. Tinuod bitaw. Tanaw mong movie, dapat makasabot mo kisay ga-sponsor ana. Kay mauna ilang kuhaan og drama. Napa mo? Kinsman the Redeemer? No? Naabot ng puta diha, no? But always good nga best. Kadto nga movie, tanan nga bino na ay pinakamahal kaayo nga bino. Mahal kaayo gyud nga bino. But sultian ka nako, wala nako nagkinahanglag pinakamahal nga bino, parang malipay kong mahubog kong nalimdan ako mga problema, brad. Isay ngalan ni mo. Ang asawa, pangutan o nakisay ngalan. Wala ta na kinahanglan, ana. Because, naana tayo na dawat, o gani makaingon patanganong karon pa manin ako na dawat. O kinsa ang atong nadawat, ang Ginoo, ang iyang balang espiritu, o ang iyang mga pulong. Woo! Pastor, pwede mang magtilaw-tilaw? Tilaw-tilaw ba dahil nang di nakatuod ng kalsada? Mo apir paan ng tricycle? Say, tilaw-tilaw. Always good nga best. Akong usbon, sa kanunay gayod, ang gikan sa Dios, ang iya sa Dios nga ihatag sa tawo, dili matupngan, labaw gyud ni sa tanan nga maangkon sa taong gikan rapod sa tawo. Ang gikan sa tawo nga hari kinsa man? Si Saul. Pero napulihan sila David nga gikan sa Ginoo. Nindot kaayo ang pag-uswag sa gingharian. That is why best yun kaayo ng gikan sa Ginoo. Napalagi mo diha. Naay kantas mga batanon nga nami keng kantahon. Unsa to? Ayo kong malayo sayo. Unsay sugod ana? Di ko akalain ng sinapit na kinalalagyan ngayon. Para bang isang bagyong may signal. Oh, signal number 4. Yung tipong di ka nakras niya. Yung tipong di nagkagusto. Asa? Sumpay? Pero tiyak na ramdam mo. Mula nang siya'y nagbago, binigay buong puso kang Hesus-Kristo. Kani adto, di ko ganahan na niya, malito kayo na sa among school. Karon, na Christian man nagkalit. Ni gwapo, wa na'y bisyo, talented man di ay kaayo. Unya musulti nga bugnaw kaayo. Abi ni mo, Jane? Nagpasalamat ko sa Ginoo nga naila-ila ka na ko aning kinabuhi. Jaymar. Magsulay pero ikong recording anak, no? Suwayan ba? So nangutana siya, nganong karon pa man i-serve? Nganong karon pa man, nganong karon pa man, nganong karon pa man? Someday naaon niya mo isang yawan. Huwaton pa ba ninyong di nakabangon sa higdaanan? Naghinapos na, dili na kayo makadungog. Unya mo ingon siya nga nung karon pa man. And that is why karon, iserve na nato. Ang Holy Spirit, ang pulong sa Diyos, ang mga saas, Ginoo ato nang iserve sa ila, ato na ipatilaw nila ang pulong sa Diyos. Musimba ta sa una, lutaw kayo ang pagpasabot sa pulong sa Diyos. Unya, puro comfort. Di ba? And sukat nga na Kristohanon ka,
grabe ka, ayo ipasabot yung taman kay arong ang ato pong pagkinabuhi masabtan. Wata kasabot sa giwali, so atong mga batasan, nawa po nasabtan. Nasabtan na to ang pulong sa Diyos, masabtan po sa mga tao ang atong pagkinabuhi. Isad nga nung karon pa man, ang atong culture, ang atong naandan, nga ang pinakalaming bino, ihatag pag-una. So kung natagbaw na ang tanan, usa na ng mga tuba-tubag, pitsi-pitsi. Una-unta itong mga red wine, nga nung karon pa maning. But unsay tubag? Ang Bible nag-ingon. Nag-ingon ang Bible nga wala masayod. Walay nasayod bisan kinsa, diin gikan ang maong bino. But naingon, ang mga sulugoon mao'y nasayod diin. Mga sulugoon batas sa Ginoo, amen. Mga sulugoon batas Ginoo, amen. That is why unsay may moabot sa tong kinabuhi, kabalotag dis-ana gikan, amen. Nakahuman kag eskwela ni pasar kag board exam, nadato nakanindot nakagbalay, nakapalit kag sakyanan, nakapalit kag yuta, nakanegosyo ka ni angat ang negosyo, diin na gikan sa Ginoo. Because ang sulugoon sa Ginoo nasayod asa gikan kanang mga butanga. Pero ang wala na kaila Ginoo mga relihiyosong tao, gikan na sa akong anak to anang trabaho sa Amerika. Gipalitan ko anak. Ako anak, ako'y nag-provide anak, ako'y nagpalit anak. Ako na, maalamon biya ko. Muna, nipasar ko anak, tapuan ko. Ing ana ang mga taong walay Ginoo. Pero ang mga sulugoon ingon ng Bible, nahibaw silag asa ni gikan. Unsa may mga nindot na hitabo sa tong kinabuhi. Kaayuhan ba ni sa mga balatian? Promotion ba ni sa trabaho? Promotion sa sweldo. Musugot ka, promotion sa trabaho, ang sweldo walay promotion? Amen? Ingon ko, bahalag dili mo saka among sweldo. Mong alawan. Basta kay ang nagtrabaho sa admin, pasakan. Grabing trabaho sa admin, God. Halos iyatanan. Murag mo undang na. Di, kisa naman mo trabaho, anak. So, pasakan na ga. Ako'y mo ingon, anak. Tubu'i ba? Di mo ko tubuon, palako na ko. Hindi ako din tawon. So kining tanan gikan sa Dios. Natuliid ng imong buhok, gigastuan nimo nag 6 hours, gikan na sa Ginoo. Amen. Kisa man naghatag nimong panalangin, kwarta. Ako nagtrabaho ko, kisa naghatag nimong kusog. Ginoo. Oh, gikan na sa Ginoo. Amen. Gikas Ginoo na pati ng atong ilong. Gitabunan ug wa tabuni. Gikan na sa Ginoo. Tanan gikas Ginoo. Nay mangutana nimo magpakisusi nimo. Uy, imong anak engineer man ka to. Gikan sa Ginoo na nakadaugan. Kay sulugoon na tas Ginoo din na ta mangangkon. Oh, kay bright pud to. Gasas Ginoo. Ala. Ba't mong pud siya? Liwat na ako ba? Bright. Baga agnawong. Gikan na sa Ginoo tanan. Gikan sa Ginoo. That is why karon na Kristohano na ta. Puno na ta sa pulong sa Dios. Unsa may mga maabot sa tong kinabuhi, nasabta natong gikan sa Ginoo. Dili palit ta rig sakyanan. Atong gididikit ato sa gawas tong ato bitang ay sakyanan diri sa una na atong gididikit. John 3:27, walay mahuptan bisan unsa nga tawo nga dili gikan sa Ginoo. So ang sulugoon na kailangan gikan na sa Ginoo. Ako may naning kamot na pastor, nagtrabaho na ko time nagtigom. Yes, kung wa ka tagaig kusog ni Lord, ma-afford na nimo. Di gikan ang tanan sa Ginoo. Kanang naas imong tapad inaundanga imong pagkahambugira. Kay ang tanan gikas Ginoo. Sulti iba, ina ang tanan gikas Ginoo. Now, the Lord our God, the Lord Jesus Christ, can turn the water into wine, darkness to light, Saul the persecutor to Paul the preacher, Jacob limbungan to Israel the victorious one. Ang imong ending na himong new beginning. Tanan sa imong kinabuhing di maayo, Jesus turned the water into wine.
Kung tapad nimo imong asawa, ing na siyang dili ko makabag-o nimo. Sulti eh. Mga asawa, ina mga bana na po, sulti. Inadi ko, kung naas layo, tudlua, babayi ba? Nandi ko makabag-o nimo. Sige, dali Kisan, mampunoon, maibog, mampunoon miyan ang inyong ipang buhat. Ay, okay, inara nga di ko kabag-o nimo. Ayaw Tatay Hel, kay gikilig na agayo sa Tinilda. Parental guidance. This following program contains with unsuitable for the very young audiences. Parental guidance is recommended. Hello? Kitang mga ginikanan di kita kabago sa atong mga anak. Kitang mga anak di kita kabago sa atong ginikanan. That is why mo pray ta, because we know only Jesus can change. Ang Ginuray makabago, ang atong church di ni mabago kita-kita ra, bisan pag ang pastor magsuka nagdugo og wale. Walay kabaguhan kung wala ang Ginoo. That is why naatay prayer gathering. Sa jam na ay prayer, nagpray. Lunes. Pagka Martes prayer sa mga papa, nagpray. Pagka Merkules, midweek service, nagpray. Pagka Thursday, prayer sa mga mama, nagpray. Pagka Friday, prayer sa mga batanon, ginapray ang church. Ginapray ang asawa, ang bana, ang mga anak. Pagka Sabado, ang mga Levites, nagampo. Sunday niya ata rin, nagsimbata pa kuman, nagampo. Because we know, wala tayo mahimo, ang Diyos lang makahimo. Sila tanan nga mga guests, sila tanan nga mga ushers, sila tanan nga diha ni ining maong kasal, walay nahimo. But dunay Ginoong Hesukristo nga ilang na-invite og maoy nakahimo sa pagsulbat sa kakulangon nga mao ang problema. Sa inyong pamilya, invite ang Ginoo. Dayon, kung tubo na kadiha sa Ginoo, ayaw nag-invite si Lord. Ing na sa Lord. Di ko gustong bisita ra ka. Dinhi nakapuyo ibang ako, Lord. Amen? Palakpakan nato si Lord, anak, mga igsoon. At tas kinabuhi sa mga usherettes. Ang kung kitanaw ni sa dictionary, ang usher is a personnel or a person who will lead a certain person or a VIP person on his kuan kanang iyahang lingkuranan. So moto nga amo dai ni ushers. Maoy mo buhat og asa i-guide diri ka lingkod brad ana mo ni mga buhat ani nga usher. Now, human nako nabasa ang John chapter 2, 1 to 12. The first miracle Jesus did in Cana. Nakita nako. Jesus turned the water into wine. And si Jesus lamang ang pinaka the best nga usher sa tanang nag-ushers. Sa tanan nga nag-usherettes, si Jesus ra ang pinaka the best. Mark chapter 10 verse 45 niingon, tungod kay ang anak sa tao wala mi anhi aron alagaran, arong asheran. But aron sa pagniani sa aron sa pag-alagad o paghatag sa iyang kinabuhi aron pagbayad sa daghang mga kinabuhi. Kunay gisulti, for even the Son of Man did not come to be served. Dili siya mo anhi arong i-usher nimo. But siya maoy ni usher and to give his life. Mga usherettes, ihatag inyong kinabuhi sa Ginoo. Kanang naay moabot ba? Ma'am, napailingkuranan ani nga bakante, ma'am. Sige ma'am, para dyan na imo. Sige ma'am, anak kalingkod, ma'am. Give your life dihang dapita. Di kay ako na po nasuguan. Sa may mga lan, to lingkod. Tadiin ka. Asa inyo hali ay?
Lingkuran na to, bakante, lingkod. Dili ingon ana, give your life. For the Son of Man did not come to serve, to be served, but to serve. Ang anak sa tao nga mao si Kristo, wala ni ani aron alagaran, kundili sa pag-alagad ug paghatag sa iyang kinabuhi, ingon nga ransom, bayad sa mga taong nagpakasala. You know what? Musulod ka sa kasal, hugasan imong tiil. Amen? Mo nag-iingon dere, before ka mosulod, hugasan ang tiil. Amen? And then, ang naghugas nimo maoy mo dala nimo sa sulod. Ug dadon ka didto sa dapit nga didto ka palingkuron. And mo na'y gibuhat ni Jesus Christ, paminaw, ninaog siya gikan sa langit, gihugasan ka sa imong mga sala, o gi-usher ka niya, dili ka sa impierno nak, dili to imong dapit nak, ari ka sa akong gingarian nga mao ang langit. Palakpakan nato si Lord, the best usher nato sa kinabuhi. Imbitado rang maoy nagsulbad sa problema. And that is why walay laing sentro sa atong kinabuhi ang Ginoo ra. Ayag suknaa ang imong bana, di ba ningon ka sa pagkasal nato? Kunyari, drama. Kaingon ba ko ba nga? Ayag suknaa imong bana. Dili siya ang usher. Kabalo mo onsay usher? O sa iyahang, no? Kabalo mo unsa ning usher, mga igsoon? He will do beyond his responsibilities. Sa ang bisita, iyang ifa-feel ang comfort. Aron di mailang. Aron di ma-out of place. Tagdon niya og ayo. Pagisultihan niya. Anak ka, musta man? Salamat kayo nga. Pahiluna niya, ifa-feel niya ang iyang kinabuhi. Iyang ihatag ang iyang kinabuhi ngadto sa iyang giasiran. And walay nakabuhat, anak. Asawa di na mabuhat sa imong bana. Bana di na mabuhat sa imong asawa. Mga anak di na mabuhat sa inyong ginikanan. Kami mga ningkamot, kami magtrabaho, kami i-usher mo na mo. Paingon sa inyong kaugmaon na mao ang inyong mga professional in the future. But the best usher, o di na mo makaya ang iyang mabuhat, mao ang atong Ginoo, because siya mao'y mo usher nato, gikan sa atong kahugawan-hugasan ng atong mga tiil, pasayloon ta sa iyang dugo dito sa cross. O i-usher ta niya, i-guide ta niya, tudluan ta niya sa pulong sa Diyos, hangtod. One day, magkitang-kita ta dito sa langit ito. That is why sa akong kinabuhi, hoy, kalimti na intao ng Pastor Jonas dihang gipakadak-an nimo. Ikaw nga naglingkod diha og kaning gasaba-saba diri sa tubangan, pareho rata nga nanginahanglag Ginoo. Na kay mga inughilak sa Dios. Nasad ko. Na kay mga gikagulan, naasad ko gikagulan. Na kay kasing-kasing nabugatan, nasad ko gikabugatan. And stop saying, wala may pagtagad si pastor namo. Because doon natay usher, nagitagad bisan ang atong mga sala. Sa ganghaan palang hugasan ang tubig. Si Jesus Christ, listen to this. No need nga musulod dito siya sa Arisias gawas. Because siya ang pinaka the best nga usher of the usherettes. John chapter 2, 1 to 12. Ang master ani nga wedding, dili tong naa sa sulod, kundili ang naa sa gawas nga mao si Ginoong Hesukristo. Palakpakan nato ang Ginoo, mga igsoon. Remember, mga papa, dili kitay master sulod sa atong pamilya, ang Ginoo gihapon. Mga teachers, dili kita ang master sulod sa school, ang Ginoo gihapon. Tanan, dili kitay master sa atong kaugalingon, ang Ginoo sa gihapon. Nasabtan ba nato ni mga igsoon? Let's close our eyes. Let's bow our head.
Heavenly Father, salamat kay Ginoo nga wala makakalikasan ng kadong o kay among Panginoon ang kinabuhi. But Lord Jesus Christ, imo ming gi-usher, imong ming gi-guide, gihugasan nimo ang among mga kaugawan aron makasulod kami sa kasalan sa langit, O Diyos. Salamat kaayo, O God, for turning the water into wine. Sa pag-usab sa among kinabuhi, sa kangit-ngit, di ngadtos katingalahang kahayag, Ginoo. Sa among mga wa nay paglaom, ending na into a new beginning. Salamat kaayo, Jesus. Lord, I pray, i-usher kanunay ni nga ministry, Ginoo. I-guide kanunay ni nga ministry, kani nga simbahan, ug ang tanang mga pamilya nga sakop ani. Salamat kayo, O Dios, nga ang imong mga pulong. Ingon ka sa John 13, nahinlo kami pinagis imong mga pulong. Makasulod kami sa balaan imong presensya, makasulod kami sa mga balaan nga pagsimba. Kay imo ming gihinluan sa imong mga pulong. Ang iyon ko ikaw, O Ginoo, uban sa imong dako kayong kaluoy o gugma nga walay paglubad. I-usher usab ang among mga kaigsuunan nga naay mga balatian. I-guide sila, Ginoo. Giyahay sila, O Diyos. Pasaylo aming tanan sa among pagkamapaytason. Pasaylo kami nga gipaka-Dios namo ang among kaugalingon. And sometimes we make rule, kami mismo ang muguba sa rule. Thank you, Jesus Christ, that you have come not to be served, but to serve your life and give your life as our ransom for us, O Lord. Di na mo kayang i-guide ang among kaugalingon. Sa tinuod lang, nagpagpakaroon ingnon lang kami nga malipayon kami, nga ligon kami, nga dasig kami. Pero sa sulod namo, dunay hilak nga Jesus, i-usher kami. Duna kami kakulangon sa gawas. Duna sad kami kakulangon sa sulod, sa among mga una-una, sa among mga kasing-kasing. Thank you, Lord, sa kanunay. Punuon mo kami sa mga pangangaral niyo po. Punuon mo kami, Panginoon, sa mga saad nimo, Ginoo. Paawason nimo ang among kauhaw diha kanimo, O Dios. Ang imong gugma nga walay paglubad, mahimo namong barkada sa matag adlaw. Among mga pag-ampo, ngang kadaugan ang mga pabor ug panalangin, mahimo namong higala sa tibuok namong kinabuhi. Have mercy on us. Harii ang tanan ng mga kasing-kasing nga niya karon. Nga dili na may magpabilin sa dautan o karaan nga mga pagkinabuhing walay kaalam gikan sa imong mga pulong. May gahom sa ngalan mo, Ginoo. Diha sa gugma mo, Lord.